Hello guys, welcome sa atong vlog. Mukha po tag sagbot nga tambal sa uwag. Kani daw, pang ilo lang daw ni sa uban, pero paborito sa mga seaman. Single mom. Lami kayo, tanawa nga guys akong balion ha. Ako ni siyang itusno sa lamian og daghan kayong nga sili. Sili ni guys, sili, dili tae. Oh, sili. Ako di tuyokon, tuyok, tuyokon ako ha. Kalami. Ah, naibog mo no. Naibog mo sa pagkano sa ako. Ah! Pag di mo tantong gwapa, ay na mo pamili. Kaon mo sagbot, oy. Lami para sa inyo ang hagunoy. Kalawa. Ah, kaibuga. Ah, kalami. Ibuga. Lami kayo no. Lami kayo. Ibog. Ako itusnog balik. Ako itusnog balik. Ah, kalami. May panilami. Katong akong ex, wagi lami. Way pait, mamili mo tama dahil. Ah, kalami. Ibog mo nung lami asa gunoy. Ay, may panihag munoy. Lami kay nga gunoy ba? Magpapatag isa ba? Magpapatag isa ba? Kung balion. Kung balion. Kan ani.